Buenos dias mga bay, welcome sa atong Dolomite Beach. Live diri sa Manila Bay. Nya diri nagbuntaog ang mga dagko king building. Nya karon mga bay, ang atong tan-awon karon ang usa sa mga trademark nga gikan sa Sugbo. Kining dako kayong bato. No, nindot kayo ang bato mga bay. Murag hapit na ni siya nga mga stalagmite. Nya gipakita dire mga bay kung unsa ang Manila Bay sa unang panahon, no? Perting pagkahugawa mga bay. Kani gamay ra ganing hugaw, pero sa una ni perting grabiha ang hugaw ani, bagto kaayo ang mga basura. Nya pagabot ni Digong nausab ang tanan, no? Nalimpyo, nahapsay. So mo na siya, the Manila Bay before, dayon ang the Manila Bay after. So diri sa pikas mga bay atong tanawon, no? Unsa pay mga gibutang diri. So niya mga bay ang mga hugpong sa mga nagkalain-lain nga mga ahensya sa atong gobyerno. So niya diri mga bay ang Department of Environment and Natural Resources, ang DILG, Maritime Police, MMDA. So kani daghan kini, no? Ang Philippine Coast Guard, Department of Agriculture, Philippine Ports Authority, Department of Justice, Presidential Communications, Department of Tourism. So daghan ni mga bay ang nagkahiusa nga mausab ang dagway sa atong Manila Bay uban sa pagpangulo sa atong presidente, no? President Digong Rodrigo Duterte adtong year pagsugod gid sa 2016. Daghan kayong nausa mga bay. So dili mga bay, no, ubay-ubay pa ang kuan diri. Ang ubang mga kuan, ang ubang mga vlogger nanguli na ang ubang mga vlogger. So mga bay, I hope na magpadayon ang kapsay diri sa Manila Bay ato ni bisitahon pa sa sunod pohon. And dili lang sa ingon nga magpadayon kun dili manindot pa jud, mapalambo pa jud. The more nga kung manindot siya mapalambo, the more nga mudaghan ang turismo sa atong nasod. So dire lang ko itong mga bay, daghang salamat sa inyong pagtan-aw ani nga atong pinubre nga vlogging. Rock and roll na tong tanan mga bay. Rock and roll na tong tanan mga bay.